Mga kapuso, ning bag-uhay lang nakasunod na ang African Swine Fever kon ASF dinhi sa Cagayan de Oro City ug nakaapekto gayud kini sa panginabuhian sa mga backyard hog racers. Busa karong buntaga, atong sayron kung kamusta ang kahimtang sa usa ka Cagayanon hog racer nga si Sir Jimmy Moyong. Sir Jimmy, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, magbuntag po sa tanan. Sir Jimmy, unsa ba ang istorya nga nahimo kang usa ka backyard hog racer? Sa pagsugod, kuan raman ni buhi-buhi raman para ihaw-ihaw konsumo. Ihaw-ihaw lang na mo. Pero kadugayan kay murag okay man, mo gi-expand na mo. Pila na pud ka katuig, sir, isip usa ka backyard hog racer? Dugay-dugay na mga 2011 sugod. Pero tagsa duha, maura na siya. Unsa sab kadako nga tabang sa inyong panginabuhian nga naapil kamo sa programa sa Department of Agriculture? So far sa pagkakaron, dako gyud ang natabang niya sa among panginabuhian kay halimbawa makabulto kag baligya og mga bakten. Makita gini mo ang bulto pod niya halin sa baboy. So ang ideya na mo rolling, baligya palit og bahog. Tapos ang sobra gamit sa panimalay. Sir, pila pod ba ang kasagara ihap sa mga baboy nga inyong ginabuhi? Kasagara gaabot siya og 60 ka buok. Kay kanili 5 ka buok ang anay, so magdungan na siya panganak. May tagpulo, tagbusi, 14. So maabot sa hapit mag 60. Ginabaligya ba ninyo kini o ginakonsumo? Sa karon kay daghan naman baligya na gyud ang plano anay baligya na gyud. Lahi pud to ang para konsumo diri sa pamilya. Sir, karon nga aduna nay ASF sa syudad, paunsa nimo ginasiguro nga dili maigo sa sakit ang imuhang mga alagang baboy? Actually diri sa amo, mintras nga wala pa ga disinfect gid may 3 times a week. Ispang disinfect. Tapos naami putbat sa gawas. Tapos dili pud may gapasulod og basta-basta gapasulod karon dire. Tapos dire sa amo, murag lagyo man pamalay dire, tapos lagyo man dire ang manay mga baboy. So medyo safe kami dire. Basta wala lay makasulod sa amo nga naay ko. Unsa pod ba ang imuhang ginapakaon sa imuhang mga alaga? Purely feeds tanan. Wala ni say lamaw, wala ikon feeds gini siya tanan. Sada kaayo, sada og karne, walay nipis ang tambok. Pulos gid siya, sulit kayo ang karne niya. Sukad-sukad, sir, wala ba kay mga binuhi nga nagkasakit? Wala ko kaagi pag yun nga nagsakit nga kuan nga namatay. Depende siguro sa pagatiman yun. Tungod sa ASF, unsa ba ang nahimong epekto niini sa imuhang panginabuhian? Karon lisod kaayo kay tungod sa ASF dili ka basta-basta nga makapagawas pa sulod og baboy. So samot na karon. Medyo delikado ang panahon kinahanglan kuan gyud siguraduhon gyud nga walay sakit ang baboy. Sir, ugaling maigo imong mga baboy sa sakit, aduna ba kay laing panginabuhian nga madaganan? Kung in kaso man gyud pananglitan maigo man gyud siya sa sakit, wa na magitay mahimo kay na naman. So sunod lang tawgon sa kuan sa gobyerno tapos napa may laing nga panginabuhian pag gyud gawas aning baboy. Naman may mga yuta nga gamay, pwede kuan. Gamais man po mi. Itanom po mig mais. Lastly, sir, unsa ang imuhang mensahe sa mga susama nimo nga backyard hog racers nga gasagubang aning ASF? Amping lang yun. Tapos di gid basta-basta magpasulod. Tapos kung unsa man galing makita nato nga nay problema ang baboy nato, i-report gyud nato diretso sa city vet. Kay para nga mapasaka baka na pasakan og technician para masuri sa diretso og unsa bagyod. Tapos kinahanglan ampingan ginato nga wala dili gid mataptan og sakit. Disinfect gid mintras nga wala pa disinfect gid diretso. Daghang salamat, Sir Jimmy, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping pirmi, sir. Okay, amping pud tanan og daghang pud salamat sa GMA og sa tanan-tanan nga tanaw og sa pareha na ko nga nagabuhi og baboy amping gid tang tanan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.